smooth ta cellphone mo, sene? Kat siyempre inta dyan nobyo. Tay baro ang model day ta, Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu aribo ti bayad na. Apay gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ang maamuan, ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol, tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamwam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyok. Agkita kami nga min ita. Aw! At iti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alab na lab ka kat nga oray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka, mate. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka, orli, my honey. Lab na lab ka mat nga oray pangit ka. Ay, agyamanak Angin, mabaling ka di mo sang kaibalikas dita. Pangit! Tanagalas adenggain, may lam! Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kahit sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag jay kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Hindi pa'y lang amayin nga bagbaganakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka agkirain. Ay na, nagrigat taga abroad. Ay di ka katagyaman, taadda jay kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo nga rod ipakat tinadal mo. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo i-apply. Sayang tinadal mo, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo ang nagadal. Nanang, saan nyo na problemaan ti pa nagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Ta anakdak. Ha? Ay, baribar ti pa nagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay nga, anak mo day jay bakay. Iso nga samto ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw no talaga adi na kayat tagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay saan taubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kat may sa ure awan trabaho na ta dami lata kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon piling. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramidan na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ti ayatin na. Ay ayatin nga. Saan na nga ay ayatin day jay? Jay la kwarta na tinayat na. Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano ti kasta bakait? Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakarmangan na nga agayat. Uray mo't nagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmat la iti mo na anubyo na iti lakay abaknang. Ngam idi na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na sininaanan. Iso nga amukon ti style di anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw, may lab. Intong Lunes pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildo yung. Di ka pa'y laumikat, ijay. Umakar ka lang iti sa bala kumpanya pagtrabahwam.
Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanya ngayang kao. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam magkaradilay matiswildo yaw. Asino matisa na masuron di tangay. Apay, ada pangaramata miti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sa payata kayat ko agatangan. Andan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay mayat na original. ay kagatangan ta alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka, Sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, barumanan tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. No jak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang damay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kayo no pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biyag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan na ngagtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo ngay ayatan. Basta big time sige kiti. no kasta. Di mo ay-ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo ano da kwartana. Ang amnawan may tad na kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino di akin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan. Nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jacqueline pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balik bayan. Baro no balo? Kwa, balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Jak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw mutan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wen, di kan sama nagawawi. Dani jay lugar yung ka. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid akto makaurnungat, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagngina mga minti abang mo dito eh. Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigpit ko day siya alugan na. Tay lugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Uwan, apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siyak gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalin ti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak ko makisi istorya kada kayo. Sige, umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye, no kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ang terorwarta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung arun mo ti makisiningad kinanggal mo. Ha? Saan ka di, tata? Uwan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmatkat. Ala, nagmisuot mo ta na pimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latante ka na, Akseni.
No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningidak iti chicks. Anya? Patpatgar na nga miyente ka na ka. Iso medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kasta gayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay kwa! Awan pa'y aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo titi true love. Ha? Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ayayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Ha? Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Ha? Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anak kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sa bali aboy prin mau? Talaga kasta, balasang akmet. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko pakiboyprenan. Kan at least, sininaak pa nga imuna ni Orly sa akto na kiboypren manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngaming kasi ni nana ni Sinay. Ama mo ka nagbasulak ang kana. Hintag ko maami kaya na. Ay, ipagasim barok. No, niya ti pangadeng ti anak ko ako, respetuam. Mga mintiam mo ka nagkurangag, wano nagbasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay, kaya naman siguro ati maki-boyfriend iti gwapo. No, taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya naman tayo sinigang awan o adubaw. Ay, barok, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontra ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay ko nadangaro din. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkit day nabakbak nang siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nubyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kas jay ati babae. Amo na nga usaran ti panunot na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dago saan. Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita kano ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon day ti dayalakay. Kang runaan kanaw adita ibagbaga kiniingga. Kaya nangagmumu jay mbaga na kadata. Saan kano akayat ni Inga ang makinobya jay ulitag na. Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay nga'y aparitan na ang makinobya ni Carlitaw. Kumaano anak na? Basta tumpalan talatan timbaga dyan anak ta. Di mon pakibiangan da kita. Ulit ngay bagasay niya. Di mo'y bagbaga ka ni Inga, di mo'y papan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay nga min adi na kayat na makinobya ka. Kun may sa ka nakamlaang mo't.
Awan karbangan na amang lapad kan kay ti kayat mo nga aramidon. Very close ngamin kanya dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Hayayatan kasi hindi. Amin ang hidawam, ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kwa. Ito nung may atawan siya hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. Nukasta, napan ijay mol ni Seni, nana? Wan, ingga. Ijay mo, timbaga na papananda. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa, adda, nana. Ngam, agsubli aktulangan. Kat agyaman na. Adala, nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga ka ni di ba? Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Tasaan apod no dayta. Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito'y mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ay, sus. Carlito, anya di kaya tasawan dahito eh. Sorry, ang punutin paganing ka. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon mi. Hanggang di ka madalagan, tas ikatipilya ka. Patsya ka din akong kayat niingga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day dya no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day dya alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurean niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga rod, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanag. Ay, agkasar talangan. Tapnawanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita ti may papan iti day tabanang. Mangantakit din tanay lumamis. Ulat po, Paigay! Sa bali manan ti babaeng Carlito! Ha? Sino din tabagat? Kwa! Mapanakon! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mabitlang! Urayan na! Garanggan dyan ka, babae! Ha! Hindi ko dinaputan! Sumapol kay ti Baro! Saan ka tatadaanan ni asawa ka anak? Tsaka mo nga asawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon ti asawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagon ti asawa! Kasta unay atigtut ko iti daydagun daway manang biyanan. Impagat-pagat nak ngarud ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga hindi matigayam ko ti kadat relasyon da ni Carlito. Tasaan matgayam apudno abalo. Nabayag mata na saan kami ang nakikita kaniing gagayam ko. Tasaan na nagsubli iti lugar me. Gapo iti day dyan napasamak.
Nagpatulong ako ni tikabsat ko kat nag-abroad akmetan. Kat adak pala diti abroad ngaging kaita. Alakastaan, ti pagayam mo, Zenik. Please like, share, and subscribe. Thank you.